higala nga matuod diya sa atong buhi nga Dios. Ako di ay si Milita Rasinis nga taga Tanggob. Tanggob na ko nagpuyoron apa nagibutan mo sa Ginoo sa dito sa San Antonio o sa Ami City, Baybay Gamo na usa ka alagad diha sa atong buhi nga Dios. Ug ako aduna ko i-share ninyo nga upat nga mapanghimangno gitawag na to og reminder sa mga pag-ampo. Dili na ko tugayon kay gamay ra ang ato ang oras. So ang unang mga panghimangno mao kini nga sa una dili kita kabalo mo ampo may suod sa atong pagkahuyang og dili mahibalo unsaon pagampo. Tabangan kita sa espiritu. Ang espiritu mismo mao ang mga muyo sa Dios. Mabasa nato na sa Roma 8:26. Kana maigsuon nga pulo nga dili kita kabalo mo ampo maigsuon, tudloan kita sa iyang espiritu kaya sa diha nga midawat kita sa atong buhi nga Dios. Gitagaan kita niya espiritu nga maoy magtudlo kanato sa tanan nato mga pangamuyo diha sa atong buhi nga Dios. Ikaduha, ayaw kamo kabalaka, pangayuan sa Dios ang atong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan natong mga pag-ampo. Pangayua sa Dios, ayaw kamo kabalaka, pangayua sa Dios ang atong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan natong mga pag-ampo. In short, may igsuon nga ubanan gyud nato sa kadasig. Dili kita mabalaka sa pag duol diha sa Ginoo, dili kita mahadlok kun dili pangayuon nato ang tanan natong mga panginahanglan. Gidasig kita ana sa pulong sa Dios, sigon sa nasulat sa balaang pulong sa Pilipos 4:6. Ikaduha, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay hinungdan sa atong mga pag-ampo. Sa ganito maigsoon sa ikatulo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan sa atong mga pag-ampo. Walay kahulugan. So gamito na to ang pulong sa Dios sa mga pag-ampo kay kini adunay mga kahulugan. So kung mag-ampo ka direct punto to punto heartily dayon inubanan sa mga saad sa atong buhi nga Dios. Sama sa John 14:14 nagingon si Ginoong Hesus nga pangayo kamo ug bisan unsa sa akong ngalan buhaton ko kini. Mo na siya mga example sa mga pag-ampo nga adunay kabuluhan. So giingon diri nga ayaw kamo paggamit sa daghang pulong na walay hulugan. Kinahanglan punto-punto og direct to the Lord heartily maigsoon. Unsa ang imong gikinahanglan karon? Pangayua bisan unsa iya kini igahatag. Number 4 na ta, tuhui nga madawat og maato gayud kini nga bisag unsa ang inyong pangayuon diha sa mga pag-ampo. Tuhui nga madawat og maato gayud kini nga bisan unsa ang inyong pangayuon diha sa pag-ampo. So igsuon ato jud ubanan sa pagtuo. Ato jud ubanan nga kini mahitabo. Ato kaming dawaton. Salamat ug God bless. We love you so much.